Duha ka opisina sa Mandaue City Hall of Justice temporaryong gisirad-an gumikan sa nagpadayong contact tracing sa COVID-19. Paniguro kini aron di marisgo ang mga empleyado ug mga kliyente sa opisina. Ang report ni Nico Sereno. Sa memorandum sa Executive Judge sa Mandaue City, gimando ang pagpasira sa Regional Trial Court Branch 86. Epektibo kini sugod karong adlaw hangtod Pebrero 5. Gumikan kini sa pagpositibo sa usa ka empleyado sa korte ug kay himuon man ang contact tracing. Kaganiha, may pipila ka kliyente sa maong branch na mauli na lang kay gipahibaw walay pisikal nga opisina ang maong sala. Hinuon giklaro sa RTC, mamahimo gihapon nga makontak sa email ug mga numero ang maong korte sa mga dunay importante nga katuyuan. Gawa sa RTC Branch 86, lakip sa temporaryong gisirad-an karon ang Office of the City Prosecutor. Sa ilang pahibaw, duha ka adlaw ra kini nga epektibo hangtod ugmang adlaw. Sa pakighinabi sa telepono, gipahibaw ni Mandaue City Prosecutor Mary Francis Dakipil nagpositibo sa COVID-19 ang anak sa usa nila ka empleyado. Gipaabot pa ang resulta sa swab test sa ilang personnel, maong ang tanan nga staff sa maong opisina nag-isolate na lang una. Hinuon, may email address gihapon nga mamahimong ika-communicate sa mga dunay tuyo sa buhatan. Anak sa amo ang kauban sa office ang na-positive, although mild naman yung symptoms. Kami, although on a skeletal workforce day, pero for the whole week, sana dyan be most likely nga naka-report, naka-adto dyan o na-expose. So, unang kuan kanin ka precautionary measure lang. Samtang gikumpirmar sa Emergency Operation Center ang temporaryo nga pagsira sa duha ka buhatan sa korte. Himuon sa syudad ang pagpa-disinfect sa mga opisina una pa magbalik trabaho. Like sa courts nga gagmay ang kuan and then daghan gyud og surface area, daghan pa silang mga documents. So mas maayo gyud nga makuha na lang yun, ma-dissolve na lang ang virus o iyaha. So maybe they decided to make it taas 5 days nga physically closed sila. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.